Hey guys, welcome back to my channel. It's me, Ayan Hor. I'm back with another video. So karon guys, mag-istorya ta karon ug unsaon magstorya ang babae, lalaki ug bayot. Oo, mao na sila. So before mag-start sa video, if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. Ayaw kalimot og subscribe ug share sa imong friends kung ganan kaning video. And let's go on to the video. Karon bay. Ibagay mo gud si imong sanina. Hala, uy. Pretty kaayo ka, day. Promise. Lagi. Gwapa kaayo ka ka. Hala, sis. Shofa, uya. Kaayo, day. Hala, uy. Kanang mauna jud ni. Mauna ni. Ikaw na jud. Inasa ko matulad to bay kay. Hadla ko dito bay nga. Ningon to ito sila nga. Na daw yung mga balbal dito ba. Kapakita ro lagi bay. Kamu na lang sa bay. Di sa ko bay. Uy, kanang. Binasa ko mga to friend kay. Hadlok mo daw kay dagto, uy, kanang naman doon mga balbal ba niya, kapakita lang, hadlok ko, ayaw ko, uy, kanang hindi ka mo na lang sa, no? Kay hadlok din ko, ayaw ko, uy, ha? Sorry ka, ayaw. Hala, bahala ka mo diha, basta kay kulda ka, ayaw dagto, day, uy, hala, kablubyak ka nga, nila na, daw, wak-wak dagto, day, hala, mapakita, bitaw to, patay, gid mo, basta isagid ko mo uban, kulda, ox, bahala mo diha, kamo na lang sa. Minsan ka na ako pagiging kay mama bay nga bagsak ko. May major subject pa yun ako nabagsakan. So kung ito siya ba? Sa mukha kayo eh. Bagsak pa yun ko sa major subject na mo bay. Shit, tamok. So na ako ni pagiging kay mama. Alam, jugsak pa yun ko sa kong major subject. Tamok. Bishit. Alam ko na ako ni pagiging kay Ams, no? Bishit. Go, dula ta basketball ta. Lagi na naman sila dadto. Oh, sige mapas ra kasi dula ta basketball la. Sige. Mams, let's play volleyball. Oo, dito sa court. Sige, muna na lang ko ha. Sige. Bye. Sige. Una ko. Says, aloj ta og July ba dito sa volleyball court of appeals? Oh, there is aloj. Oo. There is pitik na. Let's go. Go. Tanawagay na siya. Sayang ba, gwapa ra ba unta? Bako lang. Lagi bay, bako lang lagi. Sis, tanaw ganyan siya. Sayang kayo gid siya pretty ra ba unta kayo siya uy. Lagi bako lang gid uy. Sayang. Hala uy. Sis, tanawa gani day. Shunimas. Uy, kagwapa ra ba unta kayo? Shufak gid unta kayo. Bako lang. Uy, sayang kayo. Shit. Ako'y kisayangan sa iyang kagwapa day, shufar ba unta? Kanang, magkaon. Jollibee, sige, apas ako bay. Sige, atimanan sana ako ning sa eskwela na. Gigi. Bes, where mo mag-eat? Okay, sa Jollibee, sige. Mapas ako dito ha. Okay, ako sa ning humanan sa akong school. Okay. Mga dagang ka, ipabol si mamang good. Sige, see you. Sige. Mapas ako. Zay, where sa mo magnuak? Sa Jollibee, o sige. Wala tibi ako ninyo ha. Ay mo mag-try door sis. O sige. Tagan mo pabuhat dali. Uy, bullshit. O sige. Bye. Sige, basta mo apas ako magnuak ko diha sa Jollibee. Sige, bye. Bye. Okay niya, bye. Sus, kung ako lagi ang iyang boyfriend, bye. Ako lagi siguro pinakaswerte ng laki dari sa kalibutan ba. Like, sexy. Guwapa. Chadag lips. Saya nga lagi kayo eh. Swerte dyan kayo makaw na to sa iya ba. Oh my God, he's so handsome bay. Like, siya na gid ako man of my dreams. Like, swerte gid kaya mauyab niya, uy. Sus, kung ako bitaw yung girlfriend, ako na gid siguro ang pinaka swerte nga girlfriend ever, uy. Like, uy, swerte gid kayo. Like, oh my God, perfect kay iyang lips. He's so handsome, Jude. Ay, Ginoo ka, Diyos ko, Lord. Gwapo kayo siya, uy. Kung magbayot pa miya to, Diyos ko, ako naging pinakalipay nga bayot dari sa kalibutan. Uy, yung lips man, Jude, uy, pula kayo, day. Uy, gwapo, Jude, kayo siya. Uy, panggigil ko, day. And that's a wrap, baby. So, muna guys, thank you for watching this video. If ganan ka nga video, ayaw kalimot og like sa akong video. Ayaw kalimot og subscribe sa akong channel para ma-update ka whenever mag-upload ko og new nga video. O yes, share it to your friends para makabalo sila kung unsa sila Mustorya inyong friends nga mga lalaki, babae ug bayot. So this is Ayan Hor. Thank you for watching this video.
Bye!